Naa tay magic ni Daddy, ha. Atong kuanon si Daddy, naa tay challenge nga magic. La! Ah, unsa man? Ali god! Ha? Naa koy kuan ba? Naa koy magic. Okay, magic. Oh, challenge na ko nimo. Ako ipakuan ako nimo. Unsa man ang magic magic ka pud nimo? Magic! Okay, magic gani. Unsa man ka? Iana ko, love, ihikot ko, love. Eh, ikot ko ba? Ikot ko ka, hugot yung kayo. Unya, taburan pa gabol. Magikiro na rin karon? Dili lang kay vlogger, magikira kay babae ko. Ay, magikira rin ka di ay. Sige ba? Ay, sige, saan pag igot ta ka? O, ana. Dahil ihigot, ihugot yun, my love. No, saan mo magtangta? Saan mo pag nimo? Magic gani, kung makabuhi ko pananglitan, aw, disgrasya ka. Pasagpaan. Ana, hugton, hugton, ana, hugot. Okay, sakita po na no. Sige, hugtong yun. Hugot yun, hugot, hugot, Oh, ana. oh. Hugtong na nimo. Ah, hugton gani, hugton. Oh, pero kung madaog pa kaya ni sa kong mga yamyam, sa kong magic, makabuhi ko sa kamot, masagpaan ta ka. Ana, ge. Sa gigi hugton ako ba? Akong challenge, grabe man kay kong pamak. Agay, sakita na oy. Hugot ta, hugot ta. Nang kunot-kunot na oh. Unsa man ako? Dayon, tabuni og habol. Tabuni og habol ba, ana? Nagkanan mo biga oy, nagkuan mo ko dito na po gilungag dito, kanon. Kunya na lang lungag og kao na pug ka gutom na pug ka. Unsa man ako? Tabunan, tabunan. Tabunan. Oh, ana, oh, agay sakita huguta pud ani oy. Okay, sige padulre. Padulre ba? Unsa yung padulong ko? Dayon, kanay di ba imo na mo kong higtan? Oh, gigot ta ka. Oh, hugot. Agay, sakit kaayo pagkahuguta ba? Dayon, na siya na ko'y magic. Ah, dili! Unsa na nimo? Ha? Unsa na nimo? Magic! Magic kay! Unsa na magtangtang, lab? Magic na may magic kay tunggan ako nimo. Ano laparo mo ka? Tabuni, tabuni usap. Ano magic yung malaparo ka? Tabuni usap, tabuni. Ah, binuang mo nimong obra unsa man ni eh. Oh, tabuni. Oh, sakita pud ana oy. Ulo pula na kaayo. Eh, tama. Magic, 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 DMP. Pasagpa ang batig nawong. Ah! Oh, yara nimo. Ay, si panamkuan good. Unsa man nimo good? Magic gani. Tayo maglungag pa ko dito kuan o ganun ano Eh, jugid-jugid pa nimo. naklami. Unsa man nimo? Ah, sige, magic gani ko lang. Ah, maro kay kagnaw nga, nakay kag kuan ra. Oo. Wala man. Masaya ko nimo good. Magic na. Di lang guro ta mag-vlog ani, mag-budget-budget na lang guro ta dito sa highway. Kanang gamay, magic ko na ko mudako. Nakon. Kay, kay usap usap. Ya, Unsa usap. unsa man nimo? Nabay magic itong kanak ko nimo nga ako man ang kuan. Nga ako man ang namanas ko Asa na nga ko ganin ninuno ni ninuno. Magic, magic unya unsa man ganan ka ipa-magic, magic ko ta ka. Unsa man? Kaning muhang gaway padako. Unsa na nimo? Magic ka ni. Gano tabunan man jud. Lo, magic ka ni oh. Magic sagpaon ang mga batik. Oh, Ay, ay mo na unsa man nimo? Unsa man nimo gagal eh. Magic ka ni nanako. Asa man nakuha unsa naman taon yung magic nimo eh? Uy, di ko ni tungkan nimo kay mo ra man ni. Asa na nimo gikuan ba? Asa na nimo gikuan ba? Unsa? Giunsa man na nimo? Sa sikreto ra oh. Oh. Ah! Unsa na nimo? Ge, ba, bugri. Butigi. Ah, sige, usap, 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 usap. Butigi. Unsa na nimo? Tabi, tabi, tabi. Pang! Ah! Sige, unsa na nimo lab? Sikreto. Kapoy na magic magic nimo pa maglungag ko to karon mo klaro. Giunsa na nimo? Giunsa na nimo? Giunsa na nimo oy? Magic ka na! Ah! Sige, klaro eh. Asa ka nagisuon niya? Ora! Dito ba sa Pure Hub mo gisuon?